Nganong kinahanglan nakong ugmaron ang aktibo ug dili aktibo nga Kristohanong mga hiyas? Kinahanglan natong ugmaron ang aktibo ug dili aktibo nga Kristohanong mga hiyas tungod kay importante kini sa atong espirituhanong pagtubo ug pagpalambo sa kinaiya nga makapahimuot sa Dios. Kinahanglan nga adunay padayon nga pagpakigbisog batok sa kadaotan ug mga temptasyon. Ang matag kadaugan batok niini nagpalig-on sa atong kinaiya ug naduol nga na kanato ngadto sa Dios. Ang pagkabot sa husto nga kinaiya usa ka buhat sa tibuok kinabuhi o kinahanglan nga malig-on nga paningkamot. Kinahanglan aduna kitay personal nga pagpaningkamot, no? Ang pagpalambo sa usa ka matarong nga kinaiya kinahanglan nga resulta sa atong kaugalingong paningkamot kay ang atong mga higala mahimong modasig kanato apan sila dili makahimo sa buhat alang kanato. Kinahanglan nga kita mismo molihok og magpaningkamot. Ang pag-ugmad niini mahinungdanon aron nga masiguro nga ang atong kinabuhing Kristohanon dili lamang makita sa atong mga buhat apan usab sa atong kalag o espirituhanong kinabuhi.